Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini nausab ang usa ka taknang tulumanon nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og kini karon ang inyong igsuon, Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, maoy usa nga makig-uban kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran nga maoy magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kadamo ni Master, padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Ug kun aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit, kana dili aron supakon ang Biblia. O kining maong programa sa pagtulunan sa PBCA, mabati na kini sa 29 na ka mga radio station, Visayas ug Mindanao. Mga kaigsunan, adunay matag adlawng Domingo ug aduna usab matag adlawng Sabado sa inyong pagpatalinghog. Og dinhi nining maong sibihan sa RP Index Kio Teleradyo Cagayan de Oro City. Mabati ang programa matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. Og mabati kini pag-usab sa matag adlawng Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook mga kaigsunan ang programa, makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Ato usab nga gikumusta ang mga kaigsunan nga nagapatalinghog dinhi niining programa nato sa Dixkidi, Dipulog Radio Ronda. Mga kaigsunan, ang atong programa matag adlawng Domingo gihapon sa inyong pagpatalinghog alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Live gyapon sa Facebook mga kaigsunan ang programa ug makita usab kini sa YouTube. Kumusta sa mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati kini matag adlawng Domingo dinhi sa Bay Radio, Waikurat FM. Matag alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion din gitagaan kinig kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati kini dinhi sa disibihan sa DYLE. Duha ka hugna kita mga kaigsunan. Unang hugna sa inyong pagpatalinghog alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon. Og ang ikaduhang hugna mabati kini sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kapunon din gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghilista o ministro. Ato usab nga gitimbaya ang chapter president dinhi sa Quezon Bukidnon Branch. Kumusta kanimo Chapter President Moises M. Painit? At usab nga gikumusta ang usa sa PBC member. Kumusta kanimo Mami Biti Revica Tamayo dinhi sa Old 71 Lower Kitma Central, Bakaking, Marcos Highway, Baguio City. Kumusta kaninyo nga mga kaigsunan ug mga tigpaminawan? Dinhi sa Tandag City ang atong programa mabati kini matag adlawng Sabado sa inyong pagpatalinghog dinhi sa DXBP Sure FM alauna ngadto sa alas 2 ang taknas kapunon din kining maong tulumanon o programa gitagaan kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Gikumusta usab nato atong mga kaigsunan aniya sa tinipong bansa sa Amerika. Kumusta kaninyo mga PBC member Sister TC Kulihat ug ni Sister Lily Patterson? Og sa gyapon Sister TC ang among pagpasalamat sa mga libro o referensya nga imong gipadangat dinhi sa Central Office nga nagamit sa atong programa. Usab atong gikumusta nga niya sa tinipong bansa sa Amerika gagasud-ong via Facebook Live ang mga Amakiton and Hermias family. Ilabi na sa atong igsuon Brother Nicodemus Nicky Hermias. Gikumusta usab nato ang PBC member dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo Brother Primo in Sabang? Ato sab nga gitimbaya ang atong FB viewer dinis Butuan City. Kumusta kanimo Brother Ivan Kirknar ka ug sa imong pamilya? Og sa tanan usab nga mga kaigsunan nga nasulod sa PBCM compound, kumusta kaninyo? Ang atong legal counsel Attorney Ramil G. Carion. Og giawhag ang tanan nga mga miyembro sa PBCM sa dili paghikalimot sa ato ang panagtigom nga atong gibuhat sa usa ka tuig. Adunay tulo ka hugna niana gitawag kana nato og PBCM General Conference ang Marso 10, Agosto 19 og ang Disyembre 29. Usab atong giawhag ang mga kaigsunan sa dili paghikalimot usab sa ato ang paghatag sa atong palas reconstruction.
Di atong gustong magpanangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. O garon sa pagpadayon mga kaigsunan, yatag ko pa kamo sa pagpaila sa mga kauban ng mga ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsuon, Brother Dibs Rizaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigsuonan. Katambayayong nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug kauban pa din nato karon sa studio, atong kauban nga ministro o ebanghelista, Brother Mario Warlito Chabet. Uusab kauban nato usa ka PBC member o observer, Brother John Kenneth L. Mangalos, kauban nato karon sa studio. Og niya ihatag ko pa kamo sa kubang ministro o ebanghelista. Sa gihapon mga igsoon, kaninyo karon makig-uban ni Evangelista Brother Hernaldo Pipi, akong mainiton nga mga pagpangumusta sa tanan nga mga nagpaminaw sa daghanan nga mga branch, kumusta usab mga igsoon. Ug salamat usab sa tanan nga mihimog pagtabang ning atong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Salamat mga igsoon. O aron sa pagpadayon sa paghisgot, magpaila pa ang kauban usa ka ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan ug akong pagpangumusta ni Sister Elkin Bertodes o Sister Ima Bilida ug si Brother Esperidion Yamyamen Bertodes ug kang Brother Bernabe Telebrico o kang Dimro Telebrico nga may nagsuporta dinhi sa Radyo Natin FM sa Buhing Tubig, Pinamungahan, Cebu. O ako po mga pagpangmusta dinhi sa Santa Ana, Taguluan ni Brother Albert Oliverio nga usa nato ka kauban sa pagto sa PBCM. O dili paglangan ako kamong ihatag sa akong kauban nga evangelista aron sa paghisgot sa maong tema. Inihigayon na mga higalag mga kaigsunan, Brad Rini, Brad Diver o Brad Hernan. Dili na ito makauban ang Executive Vice President at the same time Chief Minister, Reverend Charlie Eugenio. Busa kita lang ang mo'y kitihasan aron sa pagpadayon sa pagtuon sa mga kamatuoran o ingon man sa paghatag og mga katinawan niadtong mga nagapangutana. Pero sa dili pa Brad Diver, ato sa nga ipahibalo og i-display nato ang atong mga bagong basahon sa PBCM. Okay, atong pagbasahon ra doon. Og human ana pagbasa nimo sa pag-display Brad Diver, isunod na lang po dayon ang mga nangutana nga nagpadangat sa ilang mga pangutana diri sa ato ang dapit. Okay. Niabra doon ang atong mga official nga mga bagong basahon sa PBCM. Approve na kini ni Reverend Charlie. Nia, una natong basahon bro doon, kining naguluhan, Ebanghelyo ni Master nganong nahimong Barangay Chairman si Reverend Charlie Tuar Eugenio. Ikaduha, unsa ang kahulugan sa pulo nga Reverend sumala sa Biblia og referensya. Ikatulo, 1984 ang pagpakanaog ni Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. sa Diskomunyon. Ug ang ikaupat, matud pa dinhi ang pagpahulay ni Master. Og niabra doon, atong isunod, pagbabasaw na ang mga pangalan sa mga nangutana, atong i-display. Unang-una dinhi, atong mabasa, si Ignacio Cabanyero. Ang ikaduha, si Swingly Kadusali, usa ka PBMA, dinhi sa Dumaguete, Negros Oriental. Ikatulo, si Jervy Suaso, dinhi sa Madrid, Surigao del Sur. Okay, alang kaninyong mga nagapangutana, pabuta lang ninyo kining among mga pagtubag niini tungod kay ang topiko nga atong buhaton ining higayon na karon mga kaigsunan, aduna tay pinalahi usa nga pagtubag sa sistema nining atong tulumanon. So doon na sa mi pag-relax usa sa mga paghatag og tubag nining mga nagapangutana, pero makalao mo nga amo gining tagaan og tubag, sundi lang kanunay ang among programa. Higala og mga kaigsunan sa inyong pagsunod nining among programa sa pagtulunan sa PBCM nga ang magtutukod mao si Master gidumalahan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, natagaan na nato og mga hanay og tubag ang mga nangaging mga pangutana sama sa atong kauban sa pagtuo nga mao si Brother Jobilio Binarao Karawi Jr. Ato ning ibalik og display ang pangutana niya Brad Deber, Brad Rini, o Brad Hernan, kay anhita magpasikad sa atong mga pagtubag. Kay doon natay tubagonon nga kanhi ministro sa pagtulunan sa PBCM nga mao si Aquilino Valencia. Pahibalo po da ituod sa tanan nga mga membro o mga tigpaminawan nga kining kanhi ministro o ebanglista Mr. Aquilino Valencia dili na gi-recognize as official
evangelist sa PBCM o kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag gigamit ang ngalan ni Master kana iya na lamang o walay kalabtanan ng pagtulundan sa PBCM ubos sa pagdumala sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Apil pod ang mga kanhi ministro nga mao sila si Mr. Danilo Nacua ug si Mr. Hermoines Macarayo. Dili na PBCM tungod kay naglain na sila, nagtukod nagsilag ilang pundok nga gitawag PEDM. It's SI. Giparehistros gobyerno nga ang definition Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated, pero matud pa ni Master tanan pundok nga mibiya sa PBCM kay ingon man si Master ang panahon haduol na makita na ninyo ang mga pundok-pundok diya sulod sa gingharian o kanang pundok-pundok kaugdahan daw na nga iya siyawa mo nang gidefine sa Executive Vice President o kami nga mga naa nagsuporta o timbang sa Executive Vice President nga kanang pundok nila gitawag na og Philippine Association Dani Macarayo Hill Satanic Incorporated kay kaugdahan man daw na nga iya sayawa matud pa sa magtutudlo. Atong i-display brother ang kanhi nga pangutana nga humana man nagtubag pero gikuraw man ni Aquilino Valencia mo na nga atong i-display kay para direta magpasikat sa atong mga pagtubag brother. Niya ang comment ni Brother Rubilio Binaraw Karawi Jr. Kumusta kanimo brother? Matud pa niya dinhi. Usa ako ka member sa PBCM. Ako pangutana. Naa ba mabasa kining atong mga butang sa masasingsing o grosaryuhan o uban pa? Okay. Gituyo na mo ni higala og mga kigsunan og alang sa mga nagsunod sa programa nga i-display ning maong pangutanaha kay dinhita magpasikat sa atong pagtubag. Nga diin ang uluhan o title sa atong pagtubag nini karon mga higalag mga kigsunan mao kini. Atong i-display sa screen ang uluhan, mao kini ang pagtubag sa kinabuang ni Mr. Aquilino Valencia. Aron nga masayran, kay kining paghatag na sa Executive Vice President and Chief Minister may tungod sa pangutana ni Igsoon Jubilio Binaraw Karawi mahitungod sa mga spiritual things sa PBCM sama sa singsing o sama sa rosaryuhan. Gamit ang Executive Vice President o kami nga mga ministro sa suporta mahitungod niining rosaryuhan nga ginapakuha sa magtutudlo nga tanan mga membro mokuha gid niini. Pero unsay kinabuang nga gihimo ni Mr. Valencia din mo atong gihimong kuluhan ang pagtubag sa kinabuang ni Mr. Aquilino Valencia. Iyaning gitagaan og mga komentaryo din nga lakwit ang ato ang pangalan niini kay matud pa niya kung ni asinso na kuno si Brad Ronnie ngano kuno nga wala ni namo tagaid pagtagad ato sang paminawan no Brad Debert Tinod. ato sang paminawan ang iyang tingog ni Mr. Aquilino Valencia mga higalag mga kaigsunan. Naapa ganina sila Ronnie natingala ko ingon pa ka sa una nga naapa ko nimo sa mong piliran human sa ebanghelyo o wali anang Domingo paguman sa wali, kay magwali man lugar ta kanang evangelical message sa mga membro. Nya nabilin man si Ronnie, makarayog ako, naa ka maglingkod ta. Ingon dayon kaloy. Imo kong ipabati anang istorya nimo. Ron, makarayo. Naminaw sila. Adunay magwawali panahon pa ni Master hangtod karon walay improve. Nasubok ko anang pagkasultiha. Dili lang makausaw ni mo isulti lay. Halos human sa evangelical message sa matag adlong Domingo anang gabi mao gani imong litukon. Wa kay po panagana sa imong kauban nga ako imong giingnan nga panahon pa ni Master hangtod karon way improve. Kamusta? Improve man kaya sa ron nganong wa ninyo to pagaron ang Proverbio 1:9 nga anong dito mo nagtubag-tubag atong pangutana 10:30 nagtuo mo nga kamao yung makamawana kamao ko ana in taon sa paghatag pagpasabot nga nag-ingon ako nga mahan usara kanang inyong gipanggamit karaang kantyo na bisag di ko mo gamit anang mga sitas inyong gipanglitok ngano di ko kapamatuod nga ang amahan og si Kristo. Okay, atong nabati ang pamahayag nga atong tubaguning pamahayag ni Mr. We're All Alone.
Mr. We're all alone. Mao din ni imong gikasakit o gikasubo nga matod pa nimo imong gi-recall bang mga kasaysayan ba sa pagpahayag sa Executive Vice President at the same time Chief Minister. Sa tinod lang na ako ani na si Macarayo, matod pa niya na amang kuno siya daw. Gawas nga naataan ni Mr. Valencia, naapod si Jimmy Rosalios ni ini, anhing Jimmy Rosalios kay wa naman. Og si Mr. Nakwa. Unya nga nung nasakit ka nga wala man direkta gi-mention imong pangalan ani sa pag-ingon sa Executive Vice President nga gikan sa panahon kang master hangtod karon dunay magwali nga walay asinso. Wala mo improve. Wala mo improve. Nganong ikasakit nga wa man gi-mention ang imong pangalan. Unya matod pa nimo pagkahambuga gyud nimo in town Mr. Valencia. Imo kung gi-question kay matod pa nimo kung ni asinso man si Brad Ronnie kay harap-harapan man kuno gisulti na ni Reverend dia nimo bisag wa ka nganli nasakit ka unta to di ka masakit kung tinuod nga naa kay asinsado ka na improve ka na kung ako sultihan o tanaw ko sa akong kagulingon nga pa improve di mo ko masakit ana kunya dingong ka og na improve kung ano wa nako tubaga kining imong gi-counter mahitungod sa gigamit namong pagtubag ni Brother Jobilio Binarao Karawi Jr. mahitungod sa singsing og Rosariohan. Nganong mang nagtubag-tubag Miss Gis 30 ni Art Orion, mahitungod sa Gis 30 sa Juan. Uy, alangan din na mo tubagon nga nakahanay mana. Mao gyud. Unya, matod pa nimo, kabalo ka anipod nga motubag. Uy, kapag kahinambog biya nimo, na kung kabalo ka, anong dili man diha gi-address nimong pangutana. Mao. Unya, kung nitubag mi sa mga hanay sa Biblia, gingon nimo karaang kansyon. Sa ato pa day, kung ikaw manubag din na kay bagong kansyon, ha? Di ba mao ginaanghan na nga itong gamiton kung na'y mangutana may tungod sa Gis 30, pero para nimo karaang kansyon. Kay kabalo ka. Unya kabalo ka, kay nagdahom kang maing laki ka, kisa may ministro nga nidapig nimo. Da itodlo, kung doon na ba'y ministros, PBCM, nga nidapig nimo kay maing laki man ka. Kay para nimo, mas labaw kag kahibalo sa Executive Vice President. Giatake gud nimo ang Executive Vice President. Ato man ni mabalaan karon. Pero niyata sa pagtubag, nga nganong kinabuang ang imuha. Tungod sa imong komentaryo, mga hikarag makigsunan kining komentaryo ni Mr. We're all alone, may tungod sa Proverbio 1:9. Kay naa siya gusto nga ipasabot nini kay pakasaypon niya kami ubos sa pagdumala sa Executive Vice President nga mali ang paggamit sa 1:9 sa Proverbio mahitungod sa pagsuporta sa Rosariohan nga gipakuha ni Master sa tanang membro. Atong basahon Brad Rene, unsa ba ang nakasulat sa Proverbio 1:9 nga gitagaan og kunuhay komentaryo ni ining Mr. We're all alone. Niya, Brad Ron, kay sila maingon sa usa ka purong-purong bulak sa grasya sa imong ulo o mga kulinta sa imong liog. Ang iyan ang gibuhat ni ini ni Mr. Valencia sa yok kuno kay dili man daw na Rosariohan. Pero nagisgot si Haring Salomon og kulintas diha sa liog. Sa utso na, kung basahon ng utso sa 1:8 sa Proverbio, gingon na, anak ko, pamatia ang pahamangno sa imong amahan, o gayaw pagbiyai ang pagtulunan sa imong inahan. Pahamangno sa amahan o pagtulunan sa inahan, dili pabiyaan. Pag-abot na biningon si Haring Salomon, kay maingon sa usa ka purong-purong bulak sa grasya sa imong ulo, o mga kulintas sa imong liog. Kining gitudlo ni Haring Salomon ngadto sa mga ginikanan, nga kining pagtudlo agikan sa Dios, kasuguan man na sa Dios nga gitudlo ni Haring Solomon ngadto sa mga ginikanan gingon nagkulintas. Unya komentaryo siya. Nakaron kinsa si Haring Solomon Brad Hernan atong sosyo sa kini si Haring Solomon nga mo'y nagtudlo ngadto sa mga ginikanan nga iyang gitudlo gikan sa Dios. Brad Ron, atong basahon gihapon ang Biblia nga may tatak nga 70 Adventist Church kung kinsa kini si Solomon mo kini ang giingon sa Biblia atong pagabasahon. Ang pagpahamangno ug pagdasig sa mga anak, ang proverbio ni Solomon anak nga lalaki ni David hari sa Israel mao kana. O na sa title palang daan sa kapitulo 1 bersikulo 1 ang pagpahamangno ug pagdasig sa mga anak. Dayon 1 ang mga proverbio ni Solomon ang anak nga lalaki ni David hari sa Israel. Si Solomon dahil anak ni Haring David, anak nga lalaki ni David hari sa Israel. Tinuod. Unsa kini si Haring Solomon nga anak ni Haring David, Brad Diver?
Magwawali siya, brethren. Niya itong pagkabasahon sa Ecclesiastes 1:1. Ang mga pulong sa magwawali, ang anak nga lalaki ni David, hari sa Jerusalem. Gusto matinaw kayo ng higalag mga kaigsunan nga kini diay si Haring Salomon nga mo'y nagtudlo sa mga ginikanan sa kasuguan sa Dios niya giingon niya nga kanang pahamangno sa ginikanan ngadto sa mga anak ingon nga kulintas diya sa ilang mga lihog. Usa diay ka magwawali kini si Haring Salomon sumala sa atong nasusi. Nga nagtudlo sa kasuguan sa Dios. Sa ato pa ang kasuguan sa Dios nga gitudlo ni Haring Salomon, anak nga lalaki ni David, giingog kulintas. At imana na to. Ngano nga nakatudlo si Haring Salomon ngadto sa mga ginikanan sa kasuguan sa Dios nga ang kasuguan sa Dios giingog kulintas. Kana Bradley ni sumala sa Biblia, may kaalam ba nga nahuptan si Haring Salomon og hain bagikan og kinsa naghatag sa kaalam ni Haring Salomon, Brad? Rini sumala sa Biblia. Ang naghatag sa kaalam ni Solomon mo ang Dios, brethren. Dini sa unang hari, Kapitulo 3, versikulo 7 ngadto sa 12 ang nakasulat. O karon o yuba nga akong Dios, gihimo mo ang imong ulipon nga hari ilis ni David, nga akong amahan. Og ako mo'y usa lamang kadiutay nga bata. Wala ako mahibalo kung unsaon paggula kon pagsulod. Og ang imong ulipon anaa sa kinata liwad-an sa imong katawhan nga imong pinili usa ka dakong katawhan nga dili maisip ni maihap tungod sa pagkadaghan. Busa hatagi ang imong ulipon sa usa ka masinab tanong kasing-kasing sa paghukom sa imong katawhan aron mailako ang kalainan sa mayo ug dautan. Kay kinsay makahimo sa paghukom nining imong dako nga katawhan og ang pagigpulong nakapahimuot sa Ginoo nga si Solomon naghangyo nining butanga og ang Dios miingon kaniya tungod kay nangayo ka nining butanga og wala mangayo alang sa imong kaugalingon sa hatas nga kinabuhi ni mangayo og mga bandi alang sa imong kaugalingon ni sa kinabuhi sa imong mga kaaway, apan nangayo alang sa imong kaugalingon og sa labutan sa pag-ila sa hustisya. Anya karon ako nagbuhat sumala sa imong pulong, tan-awa ako naghatag kanimo og usa ka maalamon og masinabtanong kasing-kasing sa pagkaagi nga walay sama kanimo sa mga nanghiuna kanimo, bisan sa sunod kanimo walay mutindog nga sama kanimo. Klaro kayo sa gibasa di Brad Rini mga higalag makigsunan kini si Haring Salomon nga anak pod ni Haring David nga nagtudlo ngadto sa mga ginikanan sa kasuguan sa Dios nga ang kasuguan sa Dios giingon nagkulintas ang naghatag day sa maong kaalam diha kang Haring Salomon mao ang Dios. Tungod kay ang Dios po naghatag niya sa kaalam diha kang Haring Salomon may kasuguan man ang Dios. So ang kasuguan sa Dios gitudlo ni Haring Salomon ngadto sa mga ginikanan kung sundon sa mga kabataan ingon na nga kulintas. Pero di mo dawat si Mr. We're All Alone ani Brad Dever, Brad Rene, Brad Hernan. Tungod kay para niya sayop daw ni kung isuporta mahitungod sa rosaryuhan. Pero timan-an ta kasuguan ang giisgutan gikan sa Dios gitudlo ni Haring Salomon ngadto sa ginikanan gingog kulintas ngadto sa mga kabataan. Di siya moyon kay lagi, musupak manggid siya kay nagpabilib manggod ni siya Brad Hernan, Brad Rini, Brad River nga mas maayo siya kang reverend sa atong chief minister. Munang mahibulong ta, may mangkakang anong di man ikaw gipahiluna sa magtutudlo nga chief minister. Ha? Unya, kung maayo ka, munang among ibalik pangutana, kinsay ministro, nga naan mo. Kaya kung ikaw pa gipahiluna sa magtutudlo nga hipi sa mga magwali, na kami. Diretso ming muduol nimo, musuporta mi nimo. Pero di man. Ang imo nakigkontra lang ka sa Executive Vice President nga anak ni Master. Grabe ra bang imo mga gibuya nga istorya? Nagkaroon, unsay iyang rason? Atong paminawon mahigalak mga kaigsunan, ang rason ni Aquilino Valencia nganong di siya muuyon ani kay ang gibasa namo 8 ngadto sa 9 sa kapitulo 1 sa Proverbio nga ang 9 nagisgot nga ingon sa mga kulintas
diya sa liog kadtong mga pahamatngon sa ginikanan sa amahan ug inahan. Atong paminawon og unsay sopak nga iyang gibuhian ni Aquilino Valencia. Niya, kini ba si Luloy, Charlie, taas-taas na ba kayo ni? Ingnon ako, maro. Nga naman, kaya ang akong gibasa sa Kapitulo 1, versikulo 8 hangtod sa 9, gilahos na ko sa 16, pero kining usa ka taong maro, wala niya sulti. Ato ra kong pamation ang iyang pamahayag, mga higala. Biblia. Unya, dili ra ba malimot sa mga mata sa katilingban sa sulod sa pagtulon ang PBC mga kini kanang mga sitas na iyang ipanggamit ato ng mga natudlo na niya apil ni siya sa pagkandak nato og Bible study karon to patalingugan. Kini ba si Luloy ba? Makaingon ko, tungod kay siya maoy nagdala lugar karon sa pamahayagay, tinood bitaw na mga higala ni atong panahon, pero mubo orang panahon usab nga siya nagtudlo lugar. Ha? Pero dili man ingon nga iya na lang yun yung tanan ang akong nasayran. Ha? Ang tanan nga mga Bible readers sa Biblia, poros nakabasa niining tanang nakasulat sa Biblia. Usa siya, usa sad ko. Dili na to dadon nga, ako man ang tinudluan. Ha? Nahibaw ka na in taon, Cesar, natong panahon na. Nga, sa diha na nga, sikaran kong Luloy, kay batasan usahay ng tawana, di makaon o giro, para nako, ambot lang sa uban, para ni Cesar, maayo. Atong nabati ang mga kinabuang nga pamahayag ni Aquilino Valencia mahitungod ang iyang komentaryo sa Proverbio 1:9 kay wa daw gilahos maro ang gigamit ng termino sa atong Executive Vice President Brother Rini, Brother Hernan. Kanang maro sa lain nga pagkaistorya tikasan. Sa to pa tikas ang gihimo sa Executive Vice President nga wa na mo gipalahos ang pagbasa kay diha ramans 9. Unya matod pa niya admitado siya nga natudluan siya sa Executive Vice President sa Chief Minister pero hamubo lang kunong panahon. Matod pa nimo Mr. We're all alone nga bisan pa ang mga Bible readers nakabasa sa Biblia pero dili nagpasabot nga isulti tungod kay natudluan ka sa hamubong panahon nga tanan na lang gyud bot nimo ipasabot nga mupatigbabaw tanan nga gibuhat sa Executive Vice President nga pagpanudlo kay imong gihunahuna nga na kay mga nangabasahan nga wa mabasahi sa Chief Minister. So dili ka mo admit sa imong kagulingon nga ubos ang imong kahibalo kay namang kay nangabasahan ka. Giapil pa nimo ang uban nga mga Bible reader na pangutana kung nakabasa sila sa Biblia. Pareho nimo. Kay na kay mga nangabasahan nga matod pa nimo wa magamit sa Chief Minister og dire namo. Sa ilabang pagbasa-basa sa Biblia, nakahibalo ba sila nga kining panahon nato sa pagpangalaga dinhi na sa Espiritu Santo? Ikaw, hain man ka nahibalo nga ang panahon karon sa pagpangalaga dinhi na sa Espiritu Santo. Imo-imo ra ba na? Di ba nagsugod na sa pagpanudlo kang master ngadto kang reverend? Si reverend mo'y nagdevelop sa doktrina nga ngatong panahon dinhi na himuon sa pagpanglagad sa Holy Spirit. Imo na. Haron moingon ka nga nakay nabasahan nga wa mabasahi. Haron di ka muuyon sa imong kagulingon nga ubos ka. Ay no, di magyud mo kay nasubo mangani ka sa pag-ingon sa Executive Vice President nga gikan kang master hangtod karon nay magwawali nga wala mo improve. Imong gidahom nga ikaw na. Pero wa gimension imong pangalan ana. Na si Danny, na si Jimmy ana Rosalios. Mga kanhipon nga mga karaan nga mga magwawali. Pero kay imo mo na. Nga giunahuna mo din ang nagrebelde ka. Ha? Namatod pa nimo, kay wa gipalahos, di ba Brother Diver atong nabati? Wala daw gipalahos ngadto sa 16. Oy Mr. Valencia, Mr. We're all alone. Kung maro man nga wala day gipalahos sa imong programa, mingon ra ba ka gamit ang Biblia og mga referensya pero ang imong referensya diferensya na oy. Na imo ani?
Mulitok ra ba kag mga referensya pero wagi kay ipakita nga referensya. Namo referensya basahon ako ha. Halis Bible Handbook. Ningon man ka nga maro kay wagi palahos. Tanaw na to dinhi kung sa gipahayag taman ra ba ang 16 nga gusto nimong ipalahos. Tanawon tong pahayag ni Henry Halley nining iyang handbook, Bible handbook nga gitawag Halis Bible Handbook. Ato i-display ang Proverbs. Ha? Proverbs chapter 1 up to 9. Naman ninaw sa page 349, Brad Deber. Tinod. Pabor na ko naman ang maong libro, Brad Deber. Basahon na ako. Okay. Dini, no? 349 nga pahina. No? Giingon din sa atong mabasa. Palit ani imo, Mr. Valencia, para dili ka mahimong ignorantes, mga referensya. Ang terminong gigamit mo, maro, kay way gilahos. Karon tanaw na to asa taman ang pagpahayag mahitungod sa nining maong handbook, Bible handbook ni Henry Halley. Basahon na to ha. Proverbs chapter 1 verse 9, the Proverbs of Solomon, book 1. Chapter 1. The object of the book to promote wisdom, discipline, understanding, righteousness, justice, equity, prudence, knowledge, discretion, learning, guidance. Verses 2 up to 7. What splendid words, wisdom found 41 times in the book, is more than knowledge and insight. It includes skill in living a morally sound life. It can also include the skill at a craft in Exodus 31 verse 3. For example, skill is the same word as wisdom. The starting point is the fear of God. Verse 7. Sa chapter 1, Brother Rene, Brother Hernan. Verse 7. Next, paying attention to parental instruction. Kini diay verses 8 to 9. Sa chapter 1, parental instruction daw ning giingon nining atong gibasa, unya giingonan sa pagpadayon and avoiding bad companions na adina ang verses 10 to 19. Gilahos sa Gilahos sa 19. Na matod pa nimo Mr. Valencia, maro kay wa gilahos ngadto sa 16 sa buot nimong Agosto karon kay gilahos man nining handbook, Bible handbook ngadto sa 19. Kung atong ibase sa Halis Bible Handbook, Brother, mas maro pa si Mr. Valencia usab ni ini. Kung mao may gamitong termino nga basta di ipalahos, maro. Di maro, pud ka. Dapat unta imong gipaabot sa 19. Kaya ang 19 nag-include na may tungod sa parental instruction. Ang parental instruction, ang pagpanudlo sa ginikanan sa kasuguan gikan sa Dios, gingon nagkulintas. Di maro, pud ka. Maro. Mao mo gini atong ika-conclude ni ini, Brother Hernan, Brother Rene, kay maro man kuno ang atong Executive Vice President, kay wa kuno gilahos sa bersikulo 16. Sa tinuod lang, bisan pagdili na ilahos ang gipasabot, ana, Mr. Valencia, parental instruction. Tinod. Di ba, Brother? Tinod. Nga kung basahon sa atong pinulungan kanang pagtudlo sa ginikanan. Ang sinugdanan mao ang kahadlok sa Dios katulong sa verse 7. Sunod, pagtagad sa pagtudlo sa ginikanan verses 8 to 9 ug paglikay sa dili maayo nga mga kauban verses 10 to 19. Gikan sa 16 gipalaos pa sa 19. Wa man gugay saktong referensya. Ang imo diferensya. Unya kining amo ang saktong nga referensya halis imo di man sakto nga referensya hilas ng imo. Hilas-hilas niya. Hilas-hilas ng imo. Mao na mangurihir ka. Hay man ning pagtudlo sa ginikanan. Nga gikan kang Haring Salomon nga sugo sa Dios gingon nagkulintas. Ha? Matinaw. Takaron. Di supalpal na. Mao man ni gusto nimong ipatubag di tubago na mo. Nakaron balikan nato Brother Rene ang gingon sa Proverbio 1:9 pagpuriba pagpamugat nga giingog kulintas diya sa mga liog katong kasuguan sa Dios. Niya brodron atong pagbasahon kining Biblia nga adunay tatak sa Seventh Adventist Church dinhi sa Proverbio kapitulo 1 bersikulo 9 ang nakasulat kay sila maingon sa usa ka purong-purong bulak sa grasya sa imong ulo o mga kulintas sa imong liog.
Ibalikan pagbasa ang Proverbio 1:9 kay sila kadtong mga pahamangno sa ginikanan amahan ug inaan nga dili ka ipagtipon ba sa mga buhat nga daotan katong sa 16 nga gilapos ngadto sa 19 sa Halis Bible Handbook. Sa pag-ingon sa Biblia nga ang kasuguan sa Dios ingon nga kulintas diya sa liog, gingon po na nga ang kasuguan sa Dios ingon na nga medalyon sa kwintas. Asa ang prueba sa Biblia, Brother? Niya Bradon atong pagbasahon sa kini nga Biblia, maayong balita Biblia, imprimatur Ricardo J. Cardinal Vidal. Sa maorag gyapon Bradon dinhi sa Proverbio 1:9 pero sa dinhi nga Biblia panultihon 1:9 na ang nakasulat dinhi. Atong pagbasahon Bradon nag-ingon ini kay ang ilang gitudlo kanimo makaayo sa imong pamatasan sama sa anindot nga purong og mga medalyon sa kwintas. Gingon na nga ang kasuguan sa Dios, gingon nga medalyon sa kwintas. So angay dumduman nato mga kaigsunan, angay natong dumdumon nga ang mga kasuguan sa Dios giingon nagkulintas. Ang mga kasuguan sa Dios giingon na og medalyon diya sa kulintas. Gibasa naman ang prueba nga ang kasuguan sa Dios ingon nga medalyon diya sa liog. Mao niya ang gipasabot. Kasuguan sa Dios ingon o gipakasamag kulintas. Ang tanang kasuguan sa Dios gipakasama usab og medalyon diya sa kwintas. Sa gibasa sa Biblia, Proverbio 1:9 sa SD Bible o sa Proverbio 1:9 sa Mayong Balita Biblia may imprimatur Ricardo Cardinal Vidal. Pagabot sa atong Ginoong Jesucristo hain kining lain nga mabasa nga kasuguan ingon nga kulintas Brad Hernan nga gipahayag nga kadtong mga pahamangno sa mga ginikanan nga gitudlo ni Haring Salomon nga ingon nga kulintas diya sa mga kabataan hain kini sa mabasa sa Biblia Brad Hernan. Atong basahon radron dinhi sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 19 mao kini ang atong mabasa mga igsoon. Tumahod ka sa imong amahan ug inahan ug higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Mao ni siya ang mga gitudlo ni Haring Salomon nga sugo sa Dios ngadto sa mga ginikanan nga higugmaon o tumahod ang mga kabataan sa mga ginikanan. Tumahod ka sa imong amahan ug inahan ug higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Hain pa ang pagbayag sa Biblia, Brad Rini, nga ang kasuguan sa Dios nga gitudlo ni Haring Salomon ngadto sa mga ginikanan. Diri sa Efeso, kapitulo 6, versikulo 1 ngadto sa 4 ang gingon, kamo mga anak, kinahanglan managsugot kamo sa inyong mga ginikanan diya sa Ginoo kay buhat kini nga matarong. Tumawad ka sa imong amahan og inahan, kini mo ang naunang sugo nga may saad. Sa 3, aron magamaswagon ikaw ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa yuta. 4, o kamong mga amahan, nag-reverse na po do, ayaw ninyo pagsuka ang inyong mga anak, kundili matutuon hinuon niyo sila uban sa pagbansay o pamatngon gikan sa Ginoo. Sa pagpayag ni Apostol nga si Pablo ngadto sa mga amahan, matud pa kamong mga amahan ayaw ninyo pagsuka ang inyong mga anak kundili matutuon hinuon ninyo sila uban sa pagbansay o pahamatngon gikan sa Ginoo. Mao man kay ang kasuguan ningon nga kulintas nga paghimuon sa mga ginikanan amahan ug inahan nga gitudlo ni Haring Salomon iya man na sa Dios. Kay man nato nga pagka magisgot tag kasuguan sa Dios ingon na nga kulintas. Ang kasuguan sa Dios ingon na nga kulintas. Nakaron hay nang dukang pahayag sa Biblia, Brad Diver, nga pagkakasuguan sa Dios, gingon ginagkulintas. Kay kulintas na ginasliog, o gingon po, gihulagway po sa Biblia, nga pagkakasuguan, kay naasliog, ingon nga ihigot na asliog. Asang prueba, Brad Diver? Dinhi sa Proverbio 3:1 hangtod sa 3. Atong pagabasa doon, nag-ingon ini, anak ko, ayaw hikalimti ang akong kasuguan, apan pabantayi sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo. So timan-anta nga may kasuguan. Nga dili pakalimtan. Ayaw hikalimti ang akong kasuguan. Dayon? Niya sa bersikulo 2, kay ang kadugayon sa mga adlaw ug mga tuig sa kinabuhi ug pakigdait
sila igadugang kanimo. Ayaw pagbiyaa kanimo ang kalulot o kamatuoran, ihigot mo sila sa imong liog. Isulat mo sila ibabaw sa papan sa imong kasing-kasing. Oh, hain tong dili pabiyaan, mao ang kalulot ug ang kamatuoran, apil ang giingon sa 3:1, ayaw hikalimti ang akong kasuguan. So dili pakalimtan ang kasuguan kung atong i-display ang bersikulo 1, ayaw hikalimti ang akong kasuguan, unya sa 3, ayaw pagpabiyaa ang kalulot ug kamatuoran, unsay giingon, ihigot mo sila sa imong liog, di ingon nga nakulintas na, kay nahigot man sa liog. Hain ang kalulot ug kamatuoran ug ang mga kasuguan. Muna gihulag ko sa Biblia nga pagkakasuguan sa Dios ingon na nga kulintas. So kung may sugo ang Dios, ingon na nga kulintas diha sa mga katawhan niya. Wala karon. Naunsa naman ang imong giingon nga ipatubag ni Ronnie. Ni-improve naman ka ni siya. Naman matakatubag diha dayon kay na naman tay gihan ay nga gitubag nga matod pa niya ang pagtubag sa Distranta karaang kansyon. Uy, naday kay bagong kansyon di ay. Sa imong pagtubag ug manubag ka. Ana karon. Kanhi katawhan matod pa niya sa unang panahon napaskiliran daw siya kang reverend. Dinagid siya nagdapig. Unya karon nagamit gyapon sa ngalan ni Master, nagamit man gyapon siya brother ni sa ngalan sa magtutudlo. Oh, tinod gila, nagamit siya. Pero di man ilhanan na nga pagka nagamit sa ngalan sa magtutudlo, gi-recognize na sa magtutudlo. Unya, sa unang panahon sa katawan sa atong Ginoong Kristo ngadto sa mga tinun-an pagka dili makasabot, naibaywa masabti nila ba? Kaya ang tinuod gud sa atong panahon, ang muhatag gud sa atong pagpanabot, ang gihimo man gud nga chief minister, na di man siya may gihimong chief minister. Di ang iyag yung mga pagpanabot, di gid mahusto. Sa unang panahon, ang mga katawan sa Dios, mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, basta di makasabot, adisan ginagbugo. Asang priba sa Biblia, Brother Hernan, nga pagka katawhan, basag katawhan og dili makasabot, tawgon ginagbugo. Bradron, hinganlan kinagbugo matud pa sa to Ginoong Hesukristo. Basahon ta ang Biblia nga mayong balita Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales sa Marcos kapitulo 8 bersikulo 17. Mao kini ang atong mabasa, Bradron. Nahibalo si Jesus kun unsay ilang gipanagsultihan. Busa gipangutanan niya sila, nganong naghisgot man kamo mahitungod sa inyong wala pagpakadalagpan, wala baghapon kamo makasabot? Pangutanan ni Kristo, bogo na bagyod kamo kaayo. Mao kana, Bradron. Oh, tanawa, unsa gigamit nga termino sa atong Ginoong Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an nga wa makasabot, bugo. Bradron. Busa wala day magpasabot nga pagka mga katawhan o tinun-an tas Dios nga perfect na lang gid tanan. Kung di ta makasabot, taw kung gitag bugo. Mao ning imo. Munang wa masayop, si Sister Nida bakang brother, Brother Hernan, Brother Rini. Nga bugon daw si Aki. Daan pa sa una. Bisag kita karon at ni uyo na gid ta nga bugo gid ay. Base pa sa atong nadunggan ba doon nga asa una ra man ang bugo karon nabugok na gyud. Na diyaw mo na. Nakaroon arita sa pagpadayon. Kining kulintas pod nga literal sa unang panahon ginasulob ni Sliog diya sa mga katawhan sa Dios. Wa ang kasaysayan sa unang panahon sa kang Jose, Brother Dever sumala sa Biblia nga gisuluban o gibutangan og kulintas nga bulawan ang iyang liog. Ni Abradon atong pagabasahon dinhi sa Henesis 41 bersikulo 41 hantod 42, Bradon. Niya atong pagabasahon nagaingon ini. Ug si Paraon miingon kang Jose, tan-awa ginabutang ko ikaw sa ibabaw sa tibok nga yuta sa Ehipto. Ug gikuha ni Paraon ang singsing sa iyang kamot ug gibutang niya sa kamot ni Jose. Ug gibistihan siya sa mga panapton nga lino nga labing pino ug gibutangan siya og usa ka kulintas nga bulawan sa liog. Di dunay pagbutang sa kulintas nga bulawan sa liog kang Jose. Si Jose usa man sa anak sa Israel o banay sa Israel. O dunay pagbutang sa kulintas nga bulawan sa iyang liog. Agawas kang Jose, Brother Hernan, kinsa pa sa Biblia nga gibutangan og kulintas nga bulawan ang iyang liog. Si Daniel, Bradron, atong basahon ang nakasulat sa Daniel kapitulo 5 bersikulo 29. Mao kini ang atong mabasa. Unya nagsugo si Belsasar og ilang gibistihan si Daniel sa purpura og gisabungan sa kulintas nga bulawan ang iyang liog og nagpalibot sa pahibalo mahatungod kaniya nga siya mahimong ikatulo nga magmamando sa gingharian. Mao kana, Bradron. Di sa unang panahon
nagi pagbutang og kulintas sa liog, Brad Hernan sumala sa gibasa. Munang sa panahon sa pagtudlo dayon ni Haring Salomon, balikan ta Brad Rini ang Proverbio 1:9. Anya bradron ang nakasulat, kay sila maingon sa kapurong-purong bulak sa grasya sa imong ulo og mga kulinta sa imong liog. Oh, nag-mention gyapon og kulintas nga diha sa mga liog, pero kining kulintasa mao ang kasuguan sa Dios. Lahi lugod atong kulintas nga gisulob gyud dito sa mga sa liog kang Husing og kang Daniel nga kulintas nga bulawan nga gibutang diha sa iyang liog. Kini naapoy kulintas nga gibutang sa liog nga ang gipasabot kasuguan sa Dios nga gitudlo ni Haring Salomon ngadto sa mga ginikanan. Hain kining mga i-implement sa mga ginikanan nga kinahanglan ang mga anak mo tahod sa mga ginikanan. Pagka matinahuron mo i-implement sa mga ginikanan ngadto sa mga anak. Kay matud pa kasuguan na sa Dios, unya kanang kasuguan sa Dios ingon nga gikulintas o higot sa liog makapauswag na sa kinabuhi. Basta mutuman ka na. Unya sa panahon sa ato ang kapanahonan karon sa dapit sa Espiritu Santo nga atong gipailamaw si Master na may kasuguan. Di tanang kasuguan ni Master ingon na nga kulintas. Ipakulintas. Ipakulintas. Tanan nga kasuguan sa Dios ato namang nabasa sa ibabaw nga dili nato pagkalimtan nga pagkakasuguan sa Dios ingon na nga kulintas. Unya sa panahon kang Master nga atong gipaila nga Espiritu Santo sa katumanan na may iyang kasuguan nga ang mga membro magkuha grosaryuhan. Naasa man na ibutang ang grosaryuhan. Naaman sa atong liog diingon nga gikulintas. Sugo man. Di man anta nga pagkasuguan o sugo kulintas na. Nagsugo mas Master nga magkuha og mga rosaryuhan ng mga membro. O di ang rosaryuhan ikulintas. Nahain kini Brada Diver nga ang magtutudlo nagawaag sa mga membro nga magsulob yun og rosaryuhan, apil na ang singsing. Ni Abradon, atong pagkabasahon sa atong Biblia Abradon, kining mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. dinhi sa chapter 4 verse 89. Niya ato pagkabasahon nagaingon niini, matud pa ni Master dinhi, ayaw mo kumpiyansa. Kinahanglan kung manglakaw mo, isulob ninyo ang akong mga butang. Unsa man kini mga butang, una dinhi atong mabasa. Sama sa singsing, rosaryuhan, banduler, ug ang medal. Og kanang inyong mga bata, kinahanglan nga inyong tudluan sa pagampo. Kamong mga ginikanan, maoy mag-agak. Og patauri og singsing ang ilag mga tudlo, bisan paggagmay pa ng inyong mga bata. Bisag asa mong dapita manglakaw, kinahanglan nga isulob ninyo sa lawas ang tanan kong butang. So timan anta nga si Master naghatag niini nga kasuguan diin kini giingog kulintas. Unya nagpakanaog pa si Master og mga butang nga mismo sama niya ning rosaryuhan na ipakulintas. Nadubli na gani na Mr. Valencia. Kaya katong patinaw Brad Diver nga pagkakasuguan sa Dios ingon man nga kulintas. Unya nagpakanaog pagid si Master og mga butang sama sa rosaryuhan. Sugo man na. O sugo man na ngadto sa mga membro nga magkuha grosaryuhan, ipasulob kun man lakaw, singsing og grosaryuhan. Sugo di kulintas. Mao gyud. Pero sa pagpahayag sa Executive Vice President sa Chief Minister may tungod sa suporta sa rosaryuhan, bisag dili pagani ato litra por litrang basahon sa Biblia na. Pagka katumanan, si Master man atong gila nga katumanan sa Espiritu Santo, pag Dios na magsugo niya na, sa unsa pa ng mga butanga, mas rosaryuhan man nagmasingsing, kuhaon gina kay Dios may nagsugo. Pero kung naa kay mga butang yang nagsugo dili ka maturan, di useless na. Pero kay si Master mo may katumanan sa Espiritu Santo sa atong pagpaila, di tanan niyang sugo adunay kapuslanan, mapuslanon tanan. Sugo man nga magkuha rosaryuhan. Di ingon nga kulintas, ang rosaryuhan ibutang man na sa ato ang liog. Gawas nga ibutang sa liog, giya man na sa atong mga pagampo nga hataas. Nga doon natay pangayoon nga mga pangaliya o mga pangamuyo sa magtutudlo. Muhimo mantas pagampo og mga taas nga pagampo. Ang rosaryuhan ingon nga giya. Ano mag-general confession. Oh, niya naapo diya makita nga dunay ang kasuguan ingon nga medalyon sa kwintas. O nga atong kwintas na medalyon hulagway sa magtutudlo. Nawadi ay. Nasa man tong mong giingon nga maro kay wa gipalahos. Ngadto 16 kay di ka muuyon nga kanang 1.9 nga kulintas
para na sa pagpahigayon sa mga kasuguan sa Dios nga ang mo-implement nining atong panahon mao ang Holy Spirit nga mao si Master sa katumanan. Nya niyong kagmaro. O di mas labaw kang maro kay kun si Henry Halley pa mo'y nagpahayag sa iyang Bible handbook. Abot man sa verse 19. Oo. Di maro ka, ikaw day mo'y maro. Gamit ka sa termino ba? Oroy ka, way pagpanagana bitaw. Sa material, Mr. Valencia, ikaw nga amahan ko ng imong anak, panamas-tamasan og istorya, sama ng imong giingon nga ang batasan di magkaog iro. Maro, tikasan, ikaw nga amahan, masakit gid ka. Mao. Sama nga sa kahimtang, sa kang master, sa butang talag material. Nganlan nimo ang iyang anak nga bisan unsa, di gid malipay. Sama nga si Master, kabalo magani Mr. Valencia nga ningon si Master sa iyang anak nga si Tami. Kanang akong anak nga si Tami, bugoy man na. Pero suwayin niyo gilabot, iba makatilaw mo sa akong kamot. Ako raw niya mahibalo ana. Na si Master gani mulaman didto sa iyang anak nga bisan bugoy og hilabdan. Samot na da sa atong Executive Vice President nga maoy nagdumala sa PBC nagpalig-on sa doktrina. Nya mo po'y gibili ni Nya, Master. wa kay pupadnagana sa pagsulti ana sa unsa nila imong ihingalan dito sa Executive Vice President. Ha? Nato ipakita ang mga matang sa mga kulintas nga naa sa liog nga ingon similar sa Rosariohan. Atong i-display Brad Dever, Brad Hernan, Brad Rene. Magutang. Kana kulintas mo na. Tanawa, di ba ingon sa Rosariohan? Makita diha ang mga hulagway nga dunay kulintas nga dunay medalyon. Mao. Mo man hulagway sa kasuguan sa Dios, pagkakasuguan sa Dios, giingon nga kulintas. Pagkakasuguan sa Dios, giingon medalyon diha sa kulintas. Nagsugo man si Master nga magkuhag Rosariohan, di ang Rosariohan ikulintas. Ang kulintas kasuguan sa Dios. Karon, niyata sa laing pagpaminaw sa gipahayag ni Mr. We're All Alone. Si Master kuno mo nagtukod sa PBCM niya matod pa niya nga para kang luloy kuno ang Chief Minister di naman kuno siya PBCM na atong patalinghugan ang payag ni Mr. We're All Alone. Kanang PBCM gud mga higala, si Master ang nagtukod niya na us ako dili na ko PBCM para sa kang luloy. Ako, naagyapon ko sa kang Master, diin siya mao'y nagtukod sa pagtulunan. Siya mao'y ako ang giwali. Ha? Ako ra noon diha kang Master. Tanawa atong nabati, iyang gipamahayag Brad Dever, Brad Rene, Brad Hernan, nga si Master mo nagtukod sa PBCM. Pero matod pa niya, dili na kuno siya PBCM para kuno sa Executive Vice President. O niya, si Master kuno gyapon ng iyang giwali, pero matod pa niya, iya ra kuno na. Di ba pagtugot lugar sa sistema. Nang anong, membro siya asa bukan niya dala. niya, karon matod pa niya nga, para kang luloy, di na kuno siya PBCM. Natural ka, gi-expelled ka. Gi-expelled ka sa Executive Vice President. Kawa naman ka, nakikontra ko ka, imo kong gi-atake si Reverend. Unya, pag ingon nimo, giwali gyapon nimo si Master. Basyanan ba na nga tinuod na ka tungod kay nagwali ka sa ngalang Master? Naggamit sa ngalan sa magtutudlo? Si Pedro Subaylo kay nagamit man sa ngalan sa magtutudlo. Uyon ka nga husto to. Digi ka mo uyon. Sila si Dani og si Macarayo naglain magpundok gidala ang ngalan ni Master. Uyon kanila. Ay uyon kanila di join dito. Miriam Kasarin Brad ron, apa? Miri Alcasarin nagdala sa ngalan ni Master. Na iya na to ni Master. Pagka magdalas ngalan ni Master, maupod ikaw. Wala ka na sa pagtulunan sa PBCM, dili na kayo recognize, besag kapila pagka magdala-dalas ngalan sa magtutudlo. Ay dili basyanan, kung magdalas magtutudlo, iya na sa magtutudlo, kay si Master nagpasidaan. Dili rabatanan magdalas akong ngalan, tinuod. O kay si Master man nagtukod sa PBCM, di naman ka PBCM. Sa may tawag nimo, wala kay labot gyud sa pagtulunan sa PBCM na, ato man nadunggan, adunggan na mo, Mr. Valencia, imo-imo ra na ang imong pagwalis ngalan sa magtutudlo. Na? Unya, ang Chief Minister, Reverend, kanhimang kasakop, di tatlo, magpailalom gyud ka sa mandato sa HIPI or sa Chief Minister o din sa grupo sa magwawali. Pero nakigkontra man ka, mo nang gi-expel ka. Pareho ra gud na, Mr. Valencia. Kung aris sa mga pulis nga hanay or hanay sa pulis, ang mga pulis naman ay hipi, gitawag nag-chief of police.
na ikaw nga nasakop diha sa pagdumala sa hipi, kontrahan niyang hipi, di ba, tindakan ka. Ha? Mao pud ni karon gihimo, ingon nga, ikaw na may namahayag nga gitindakan ka. Ang pagtindag, gi-expel ka. Diha sa sistema sa pagmagwali, kaya di ka naman good mo yun. Gikontra man nimo ang chief minister. O sa police pa na, hipi sa police, na police nga magsupak-supak si hipi, daw sa ibuhaton si hipi, tindakan, giga. Mao na siya. Nakaron, lain nga pamahayag ni Mr. We're All Alone atong ibabati, mga higalag, mga kaigsunan. May tungod aning, dili ba consistent ba nga mga pamahayag? Malimot ba atong pabinawan gani? Mao ka na kung mag-unaw ka gani og kanang politika, mo apel gani ka, yawan on yun na, pero dili man ingon nga, yawa na yun ang politika. Pero dili man ingon nga, yawa na yun ang politika. Ha? Kung magbuhat kag dautan, muna, yawa yun ang palulungan nimo. Tanawar ako ng imong gipamahayag, Mr. Valencia. Ningon ka nga, pag mo intrag politika, yawan on ang politika. Mag-iskot ng politika naman ang eleksyon nila, di ba, Brother? Tinuod na Na eleksyon ay politika. Pero yawan on ang politika mo intra ka. Pero dili, kambyo na yon. Dili man hinoon nga yawa na ginang politika. Kung magbuhat kunog dautan, naya pamayawa. Tanawar ako ng imuhang pagkakwanggol. Ha? Unya, ningon kag dili, ningon kag yawan on ang politika, pero sa lain na po diyang pamahayag, ningon na po siya nga, wa siya magsulti nga ang eleksyon yawa. Na atong pabinawan. Nagsubay ko sa sulti ni Master. Pag ingon ni Master, ayaw mo pag-apil-apil sa politika. Pero otren ko rebound ako. Makabayulit ka kung di ka mo apil sa politika. Nag-ingon Master, ayaw pag-apil-apil sa politika. Makabayulit ka kung di ka mo apil. Kaysa may nagsupa ka na. Gisubay ko lang na ang istorya ni Master. Unya ka mo, nagsubay mo sa istorya ni Master. Wala. Ha? Otro pa sa ni Cesar. Ang eleksyon, nag-ingon ko nga ang eleksyon yawa, taka malang ka. Wa ko magsulti nga ang eleksyon yawa. Otro sa ni Samuel, kung mabutar ka, kaya nabutar man kuno daw atong 2022. Matod pa ni Samuel, ha? Kuan na daw kuno ko, nagbutar na ko sa yawa. Kaya ang pagbutar yawa, wa ko magsulti ang pagbutar iya sa yawa, oy. Wa ko magsulti ang pagbutar iya sa yawa, oy. Ha? Wa sad ko magsulti nga ang eleksyon. Ha? Yawa. Oh, ito na. Kuha na, yan ang ibakwi na ang mga pumunto. Oy, pagdumdum, Mr. We're All Alone sa imong istorya. Kanang politika yawan on, moro nang yawa. Ang politika na ang eleksyon. Nakaroon, mingon kag, wa ko magsulti, oy, nga ang eleksyon yawa. Kung sa may itong gingon nimo nga, kung wintra ka sa politika yawan on, yawan on yawa naman na. Gingon nimo nga ang politika yawan on, samara nga ang politika yawa. Unya sa politika na eleksyon. Nganong mingon man ka nga, wa ko mag-istorya oy nga ang eleksyon yawa. Ningon pa kang Cesar, pataka si Cesar. Kaya wa ka mag-ingon nga ang eleksyon yawa. Unsa man din ang pag-ingon nimo nga ang politika yawan on? Maura man ang eleksyon yawa. Nganong mingon mo dinay man ka? Nakaroon nagtuman man ka kasulting master nga ang politika o eleksyon yawa. Nganong nibutar man ka atong presidential election, ang bongbong. Aminado na siya, brother. Oh, nganong nibutar ka nga nagtuman man ka sa sulti nga ang politika yawan on. Unya nigar pa ka. Na basta lagi mga di kasabot, mamanang gingog bugo pa di makasabot, gawas nga di makasabot ang gingog bugo na dili consistent, dili lugar magdumdum, balin-balhin o gunaw-na. Nga nag-ingon nga yawa ang politika, moingon na po dayon nga dili yawa ang eleksyon. Nabay madawat sa Dios, brother, kung magbalin-balhin og hunahuna, tagurhag pang hunahuna, brother. Double-minded na wala gyud. Mao man na Mr. Valencia, laban ubawi maning imo ha. Ato pagkabasahon diri brethren sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 7 hangtod 8. Ingon niini ang nakapahayag. Ayaw ipadahom sa maong tawo nga siya adunay madawat gikan sa Ginoo. Siya nga maoy taong tagurhag panghuna-huna nga mabalhinon sa tanan niyang mga paagi. Oh. Klaro. Una, ikaw mingon nga may lagi ka, yang imong pamahayag, di man consistent. Tagurha man ang imong pangunahuna, wa man kuno madawat sa Dios. Hay man ning tagurha nimong pangunahuna. Nagingon ka ang politika yawan on,
Nag-ingon pud ka nga ang eleksyon dili yawa. Kay mo man ganing giingnan Cesar, pataka ka man lang, nag-ingon ko nga ang eleksyon yawa. Unsa man din ng politikanon nga yawa? Mao man ang politika, kaya ang politika na may eleksyon. Sa eleksyon diha man sa politika. Yawan on ano yung kag dili na pud yawa, di tagura huna-huna. Oy, way madawat sa Dios, Mr. Valencia. Ang kapadul nga nimo Mr. Valencia, ang pagkawalay madawat sa Dios good. Na asa ang gipahayag sa Biblia, Brad Hernan, nga pagka ang tao di makasabot, gingon nagkuangkol, nagitawag nagbuang. Na bradron atong basahon sa Salmo kapitulo 94 bersikulo 8 sa Biblia nga Kristohanong Katilingban edisyon Katoliko Pastoral, mao kini bradron ang atong mabasa. Hinumdumi ni kuanggol nga katawhan kanus aman mo makasabot mga buanga mo bradron, gihinganlan og mga buanga katong tao nga dili makasabot, diin giingon sa ibabaw nga pagpadayag ginganlan sila kuanggol. Oh, pagka di makasabot, kanus aman mo makasabot, mga buanga mo gi-address og kuanggol. Naon sa pay gipasabot sa Biblia mahitungod sa buang Brad Rini sumala sa Biblia. Anya pa, bradron, atong pagbabasahon kining Biblia nga Kristohanong Katilingban, edisyon Katoliko Pastoral, sa panultihon, Kapitulo 19, versikulo 1, ang nakasulat, mas maayo pa ang kabos nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa buang og malaw ay sinultihan. Oh, kining buang sa gibasa ni Brad Hernan mao ning di makasabot giadi sa kuanggol. Nya kining buang pud di ay magsulti dinig malaw ay nga sinultihan. Mr. Valencia, nara ba kay gipangbuhian nga mga malaw ay nga sinultihan? Address na sa usa ka buang, unya di makasabot, mo na giadi sa kuanggol. Oh. Ato pa ninyong sumpayan depende sa imong mga i-counter unya nga mga pamahayag dinhi sa hanay sa mga ministro nga nagsunod sa Executive Vice President, Chief Minister Reverend Charlie Ihunyo. Pero niya na ang imong gingon nga og ni-improve pa ko tubagon na among gitubag nga imong pagsabot nga maro si Reverend tungod kay wa gipalahos namo gyud dito 19. Ana kay gipalahos man sa 19. Unsa man lugar, ikaw mo'y maro dili si Reverend sa tinuod lang pagkaistorya. Kanang maro tikasan. Unya kanang gingon nimo magtuo kang mga membros PBC nga nagdapig ni Reverend nalipay sa pag-ingon nimo nga ang batasan ni Reverend di makaog iro. Nalipay ka si Master ana nga ang anak niya imong ingnog tikasan or maro niya ang batasan di makaog iro. Kunaw na ako no, Mr. Valencia og sa imong pamilya nga naa nimo nagdapig. Nalipay ba si Master sa pag-ingon nimo nga ang Executive Vice President maro tikasan og ang batasan di makaog iro? Ha? Unya ningon pagyud ka nga naghagit ko nimog debate. Dili sa istasyonan wa ko ka mention ana dito swali sa matag Domingo dito. Suma ba? One on one ta atubangan sa mga membro. Ha? Gusto ka? One on one atubangan sa mga membro dito sa Plasyo. Kay resolbahon na to. Atubangan sa mga membro. I-prove nga ikaw na husto. Hagiton ta kana debate. Ngayalag mga kaigsunan sa mga naminaw dinhi sa pagtulunan sa PBCM, panubagan namo, gawas nga gitubag namo ang uban mga pagtulunan, amo sang tagaan og panubag nining nagpagkamayng laki mga kanhi membro sa pagtulunan sa PBCM nga usa ka ministro nga gikontra pag-ayo ginganlan og dili maayo ang Executive Vice President. Pupos naman ang oras, daghang pagtatag pahayag og katong mga nangutana, sundi lang gyapon kami sa among programa kay matubag ra gyud na ang inyong mga pangutana. Dinhi lang kami kutob, manamilit na kami kaninyo. Sa ngalan sa magtutudlo, Divine Master Tomas D. Ihunyo Sr. o sa Executive Vice President, Reverend Charlie Ihunyo, ingon man sa mga kauban nga mga ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsuon, Brother Dibs Rizaba. Kini usab ninyong so ibang lista Brother Hernaldo Pipi. Kini usab si Brother Rene Telebrico. Dinilang kami kutob, kami manamilit na kaninyo. Hantod sa sunod higayon, og samang takna, og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpabinaw.